si penuloy wa kay buhok pa mo. Sawa lagi. Tama na kung sinisubay na ko. Pag mo doon para makatulog ko. Ikaw na po. Diri-diri na kami, tama din kami para sudayon to mundo kami. So, anakan niya. Dali pa yan. Freedom. Sudayon ako. Asa ko lang yan mo? No. Baba na ako sa baba. Kailan na yan? Kaya ikaw manggana niya, Pusong di baba ni. So, sige ko atuloy na agad. What? Tuloy na. Lipyo ka na kung gulunggan. Muli ka? O, parang kayo. Gutom ako. Gutom! Bako pa ka na niyo to. Gutom! Saan? Tawa na. Ha? Gutom na siya. Ayaw, di ma. Gutom! Maya sa Diyos. Sa langit. Tamang panta. Suguta. Cuk. Uy! Cuk! Pati lang naman. Binuang na inyo na. Ha? Saan? Patong at ang butilya. Okay, mura ba ka ng bulan? Diyos. Sa alay. Diyos. Matang banggugayaw di o. Matang banggugamisa. Nagjigig ang panood like na unsa. Nuwa niyo mo. Ang salamin ron. Kau. Uha niya, huwag yung balik. Saan lang ito na ang panunggay. Salamin. Saan pagkita sa suko nga? Kita kasi mo nga. Kita ka wala. Ngano day pagpanganak day sa imo day kadala day kag suday day ano day salamin. Upaw na po daw ang pagawas. Saan? No. Oh, sorry ka daw. Kita no? Ang puro sila unang daw bro eh. Salamin na karon tubig. Ano tubig ko? Ano puro siya pagawas? Ano tubig ko? Oh. Saan man ako? Makita mo na nga. Uwi trawo. Puro nga. Sige na, gutom. Barang gili-gilian mo muna kuan gud Kaon? kaon. Sige ra kaon mama na. Tuto, surupa dito. Kaya mo Sinuba. Yan ang mga sinuba na. Kini mo. Karong magunalan tadi ha. Asa? Namasilong ra ta diri. Yo lagi. Ay, pahamak ito. Sirupa dito pa sa baba. Yang ikaw to lain karon lagi. Papahamak kita ni pre. Ay, tuwa